Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Hello. Ano ha siya? Hello. Oh, man tingog isa. Dari kare saya. Hello. Nahay. Mga laagan. Hi mga ka-works. Adto mi karon ilahan ni kuan. Di ami diron ilahan ni. Padung mi ilahan ni singa ni. Armida. Ilahan ni mi. Nagmutas big lapok. Di ami sa bukid. Gabaktas. Ari mi diri kay manguan mi mamakals. Mamakals kuno mi diri. Inuspade ko ro. Yanan diri. Oh, bukang. Lilit ani among agi. Dira. Ang mga naong sa mga sahay, mga sayay. mga say dengan anak lain. Mga mananday wa. Wala pang humanagan pagtaon. Pa isa po rin ninyo no, eskwela mo. Oh. Mo gani ni. Ya sinayuhay kay magbaklay pa. Oh. Oh. Isa pa ko sabaw. Kinalayuan pa ani aga mo. Life ni Jinita. Susugak kami ni Kiper, ni Tip-Tip, ni Kisya, gabaklay ni ginani magyaw-yaw siguro ko ni ate. Nya ingon ani jud ang tuban. Ah. Tabi. Ilisan, kinaanod man sa baka wa may nabilin. Wala mahal kita kay dapat ko. Minto dai. Tibi. Tara, latay nos. Taytayan. Na dire, nang lakaw na mi dire. Nya, lapo kayong agianan, padung na mi dito. Nya, agi na mi sa Taytayan. La, kana ma si Tinora. Kare si Rialin, si Gang Lalang. Kauban siyang anak. La, kumbati jug lakaw sa agianan nga hitak. Kumbati jug lakaw para makakaon og bakals. Hala, sige. Anak diha kauban siyang anak na paspas kami nun ko na lakaw o dia pud si kuan Aileen kauban bisag anak o dara ko partila payong kay gitaligsik kapalaban hadlok sa bawan pandong jud mura nay gaulan nga gikuan murag taligsik gi paningot. La, kumbati ang mamakals. Kumbati giglakaw. Nadiha padung namin dito sa ilang bahay. Hapit min abot anak. Nadiha. Labay na mo sa mong purok. Si purok 4. Si Chubaybay mo ni purok diri sa amo ang lugar. Tapi temi mo abuti lahan ni kuan Mimi. Namo na igyan na mo diri basa kay diri. Hitak kay diri dapita. Na tubig. La tamak jud ano maka agila. Na da kumbati. Atig lakaw. Piti mini ambutan na ilahan ni Mimi. Liko na mi sa ilaha, pado na nami da sa ilaha nga agianan, padong na dito sa ilaha.
na lapas-pas jud kay rumabot og dali. Tapos sa tinura mao ni kauna la dara bisag kalisyo dala video gyapon bisag kalisyo naglakaw. Paningot nang nilakaw la. Ada na hapit na gini abot. May prayer meeting no. Dala nangabot na mi. Dadto sa amo ta. Hoy, Ner, lasa mo sa amo ta. Priya naman ka mo. Sana ka mo kaugan. Priya lang miss ko na ning. Kay mag-vlog sa mato. Dali ito pa isa ka. Dali tagbay. Bata. Wala ka na sa Len. Ha? O mo sa Len. Hindi mo ba kasi kuan, kubi. Pag-vlog sa mo din. Pag-vlog mo kala kuan. Ito tayo mama. Mama ko mama ang bayo. Ano ingon bitaw ka mo ko kunin mo kagan bintana. Dali pa di masaya ka sa bulok ti ate ka. Meow. Don't start kay na hold ha tra. Meow. Kita nang nanaw ko mong gihatag na unom sa kapunuan. Aw kahang. Pila gumo ito. Ang magiruyan man ka. Sa gihatag mo diha. Katubang uro. Mao ni mama ni kuan mi iya kunuming itur sa ilaha. Itor kuno siya, itor niya yang amiga nga si Nora. Kami po nga way lingaw, uban na lang may kay ano, malingaw po. Aron makalaag po ni sila dito sa bahay sa Ninang Luisa. Kumbati mga laagan. Mao ni ilang bahay ni kuan ni nang Luisa. Mo ni bahay sa mama ni kuan mi nga mong birthdayan karon. Among pakal na ipakal sito ilaha. Matagawa sa mi diri og tour. Tour siyang mansyon. Hindot kay diri daghan kay mga tanom. Dako og lugar. Natamanan ng mga buwak, na po yung mga dool po sa na yung mga kahumayan. Biyo kayo bugnaw og hangin. Ala ning abot na may diri nga rin uli na po mi sa kuan. Balay ni Mimida nang himasa ng mga laagan. Ako wala ko nang himasa kay gabutas man. Wala lapok. Ready man nagbutas man kay maglaag man. Na sige himasa jud aron mo gyapon ng himasa malapok lang gyapon ayo pag wala ng himasa kini uli malapok ng gyapon latuwad jud himasa jud at tinurag taman. Oh dana si Eileen na po turno ni Eileen. Nalin kumbate jud himasa. Tarungan jud himasa. Wala show na sa ilang bahay kay limpyo naman. Samahan sa anak sa Diyos. Hindi ka nang amahan. Salamat na kasi nga karon sa mga kapalo ng sa Lord. Salamat ka. Nag-andam yung kapag sa limso ko sa mga pangalasyon ko. Ang misal pa na handaan ang kita. Tindahan mo binutan kasi ang dahan sa mga kinabuhi ng sundan.
Hi guys. Salamatan mo. Paulitan mo. Okay. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Langga. Wala na. Doon na lang bro. Unya na. Ayaw na, hindi kayo mag-vlog. Naman di ay. Ano mang unang? Taga ibag iha ha.